gayon pag-atos sa kasama. Usa ka binuan sa iyo ang panguna-una nga ang mga matarong nga mga tawo mamatay nga ang ilang kamatayon usa ka makalilisang kadaot. Ila kitang biyaan apan dili kini usa ka kadaot. Sa pagkatinuod ang matarong anaa sa kalinaw. Daw naganto sila sa silot apan ang nagupot di ay sila sa masaligong paglaom sa pagkawalay kamatayon. Ang ilang mga giantos angay ra kung itandi sa mga kabulahanan nga ilang pagadawaton. Ang Dios nagsulay kanila ingon sa bulawan diya sa usa ka hasu-hasuan o gikaplagan sila nga angay sa pakiguban kaniya. Gidawat niya sila maingon sa iyang pagdawat sa mga sakripisyo nga sunugon dito sa altar sa mga nagsimba kaniya. Sila nga nagsalig sa Dios maubot sa pagsabot sa kamatuoran sa iyang mga paagi. Sila nga nagmatinumanon kaniya magpuyo uban kaniya diya sa iyang gugma kay siya maayo ug manuloy-on kanila nga iyang gipili. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa imo, O Ginoo. Gibayaw ko ang akong kalan. Hinumdumi ang imong kaluoy, O Ginoo. Ug ang imong kayo sukad pa kaniadto. Sa imong kaluoy hinumdumi ako tungod sa imong kaayo, O Ginoo. Upaya mga tagul sa akong kasing-kasing, ubalingkaw sa akong mga kasakit. Tapusan akong kayugot ug ang akong pag-antos, ug wag tanga ang tanan kong mga sala. Ang pinging akong kinubuhi ug luwas sa ako. Ayaw itugot nga kaulawan ako, kay nagadangog man ako kanimo. Mag-amping unta kanako ang kabutan ug ang katarong. Kay nagapabot man ako kanimo, O Ginoo. Kanimo, O Ginoo. Gibayaw ko ang akong kalan. Ang Ginoo maanaakan ninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo.
Unya sa Jesus miyahat sa langit ug miingon, O Amahan Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililom sa mga maalamon ug sa mga makinaadmanon. O Amahan, natuman kini kay mao may imong gusto ug pagbuot. Ang akong Amahan naghatag kanako sa tanang butang. Walay nakaila sa anak, gawas sa Amahan, ug walay nakaila sa Amahan, gawas sa anak, ug kadtong mga tawo nga buot sa anak, nga makaila sa Amahan. Umari kamo kanako, kamong tanan ikapuyan ug ibugatan sa inyong ipas-an ug papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako kay malumo ako mapausanon sa espiritu ug makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong ihatag kaninyo ug gaan ang ipapas-an ko kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ngadto na sa pamilya, kaparintihan, kahigalaan ni Dionisio, buot may magpaabot sa akong pahasubo, nining pagtaliwan sa iyong mahal sa kinabuhi. Kanunay na itong nasayran, ug mismo kita convince nga ang atong Ginoong Jesucristo mao ang Ginoo nga kanunay nahigugma sa tao. Dili gayon na mawala kanato. Ug mao na atong kasagaran nga nahibal-an ug nasinati ug nadunggan nga ang Ginoo puno sa gugma. Siguro kung ingon ani, makaingon kita, ingon ani ang atong Ginoo, siguro makapangutana ta nganong gitugutan man niya ang kamatayon. Kung siya nahigugma kanato, nganong gitugutan man niya nga adunay kamatayon. Tinuod ba jud siya nga nahigugma kanato? Kay ang kamatayon magdala man jud ni og kasakitan. Magdala man jud ni sa tumang kasug-anan. Murag makaingon kita, murag naay contradiction. Nahigugma ka siya nato, nganong gitugutan man niya ni. Mga igsuon, kung tanaw nato ang ato mga pagtulunan, adunay kamatayon tungod kay adunay sala. Ang sala dili na iya ug gikan sa Ginoo. Ang sala gikan gayud kana sa kaaway sa Ginoo. So makaingon kita diya sa atong kaugalingon nga adunay kamatayon tungod sa sala. Asa man nato ni matrace, asa nato matrace ni panghitabo o kamatuoran mismo diha sa ato nga proto-parents. Ang atong unang ginikanan si Adam o si Eva, o si Adam o si Eve. So nakasala man sila, mao nang nakasulod ang kamatayon. Mao na ang kamatayon dili jud gikan sa Ginoo. Gikan gayon ni sa kaaway sa Ginoo. Pero bisan pa man nga naa na ang kamatayon nakasulod sa kalibutan tungod sa sala, wa nagpasabot nga nausog na ang kinaiya sa Ginoo. Wa nagpasabot nga nawala na iyang kinaiya nga siya puno sa gugma. Hinuon iya pa kining ipamatud-an. Na bisan na ay kamatayon nakasulod sa kalibutan, iya kang ipamatud-an nga kita iyang gihigugma. Kay wala man siya nibiya nato, human nga adunay sala sa kalibutan, adunay kamatayon sa kalibutan. Wala siya nibiya, wala usab siya nitalikod nato. Hinuon nianhis siya. Monang nianhis siya sa kalibutan. Nianhis siya sa kalibutan, tungkol gusto niya ipakita ka nato, aditan niya pasagdan. Nianhis siya sa kalibutan, kay gusto niya ipakita ka nato, nga iyahang buntugon ang kamatayon. Ug tuon man, iya kini nga gibuntog sa usa ka pamaagi, dili sa usa ka gahom, kundi pinaagi sa pagpalansan sa iyang kaugalingon.
Muna nga nagpalansang siya. O sa pagpalansang niya, namatay gayon siya. So namatay siya. Human sa pagkamatay, ipakita niya nga siya'y adunay dakong gahom laban sa kamatayon. Kaya ipakita man niya nga human sa kamatayon, nabuhi sa pagbalik. Muna siyang pag-ani, yung ipamatud-an, ngayon ang ibuntog ang kamatayon, kaya ipakita nga human sa kamatayon, adunay lain nga kinabuhi. Muna, pagka-banaw. O muna yung isaad nga ito ang Dionisio. Nga kung sa Jesus, nabuhi, nabanhaw, human siya namatay, kini si Dionisio, namatay, tinuod, pero mabuhi sa pagbalik. Ang gaistorya ni Ana, mao kayon ang atong Ginoong Hesukristo. Anong yaman ang istorya nato? Tungod kay maunta na atong huptan sa panahon nga kita ana sa kagulanan. Ang gaistorya ni Ana, mao ang tagiya sa itong kinabuhi. Gaangay na itong tuuhan, gaangay na itong lauman ang atong Ginoong Hesukristo. Kung kita nahigugma pag-aayon ni Dionisio, nanay unang nahigugma niya, nga dili gayon mo pasagad niya, o walay lain, mao atong Ginoong Hesukristo diha sa krus. Pero makaingon kita, dili ingon ana, kadali, sayong nakaistoryahon, pero usahay mo bati gayud kita o kaguon, usahay mo bati kita kahingawa. Pero giingnan ta sa Ginoo usab nga mosalig kaniya. Saligan nato siya kay siya ang angay nato nga kasaligan. Muna nga kining atong panagtapok karon diya na sa atong paghandog labi na sa mga maayong binuhatan ni Dionisio sa diyang siya uban pa kanato kini unta atong balunod pinaagi diha sa atong pag-ampo kanunay kaniya. Kay ang Ginoo na may gihimo para niya na siya buhion pagbalik. Kita usab nga nakaron kita nga nakaron dinhi kini atong presensya panagtapok pagtibaya kini unta magdala usab kanato nga naay Dionisio nga nanginahanglan sa mga pag-ampo labi na sa panahon nga kita manimba nga naa siya naghulat naa siya nga nagpaabot sa ato mga pag-ampo diha na sa kapahulayan sa iyang kalan. Mao na nga kini nga Santos nga misa ato kining gihimo diya na sa pagpahinungod sa atong igsuon nga nitaliwan masingon pa na og ganina masaylon ta sa Ginoo ang iyang mga sala ug katong iyang mga bayong binuhatan sa diyang siya uban pa kanato gantihan ta sa Ginoo ug ang nindot kay nga ganti nga atong giampo alang kaniya nga siya mahiuban sa Ginoo didto sa langit. Hinaot paunta, palihog manindog. Suod nga namatay, nga makapahulay na unta siya, uban sa Ginoo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga masakiton ug nag-antos, nga makabati unta sila sa kalipay o paglaom gikan sa Ginoo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang kanato nga nagatigom dinhi, magpadayon kita sa pagtuo ug paghigugma samtang buhi pa aron sa husto nga panahon magkahiusa kita usab dito sa himaya sa langit. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, ikaw ang among kalipay o kapahulayan, dungga ang among mga pangamuyo, uban sa
Espiritus nga mahal Diyos nga tunay, o makagagahom sa tanan. Ang ngayong matarong ngayon nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay og sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay ginawat niya ang pagpakamatay at luwason niya sa kamatayan ng tanang katawhan. Nagpakamatay siya nga malipayon, aron magpakabuhi kami alang kanimo lamang hangtod sa kahangturan. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami si mong himaya duyong silang walay hunog nga pag-awi. Santos Ikaw, Ginoo, ang tuburan sa Tanaga Santos, ipadala ang imong Espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo malawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan ni pasalamat kanimo, pipikas ug mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, nawatag kini ninyo nga tanan o kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugihan alang kaninyo. Ihatagan na ganimo magkagagahong nga mahal, diha sa kaiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumugong himaya hangtod sa kahagpuran. Karon mag-ambok kita samahan at gamiton ng mga pulong, magitudlo ka nato sa atong manunubos. Mangayo kami kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, ulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dala ko angay nga makalawat kanimo ang aming pamulong lamang.